This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Ano yan usab si Brother, I mean Pastor Jenny Limbag, magig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gitoyo kini pagmukna sa tanan mga Kristohanon sa Fundamental Baptist Churches dere sa Bukidnon North Gospel Team. Aron tanan tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otrohon ko mayong buntag kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon. Mayong buntag sa atong maabtik og enthusiastic, madasigon og malipayon nga nagapangalagad si Ginoong Chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, o barusab sa iyang kapikas kinabuhi, o gigamusab sa ilang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan niya, Pastor Sam. Salamat sa Ginoo, gadalay gud-gud ang Ginoo. Good morning usab sa atong mga kaigsuunag kaigalaan nga nagapamati dina sa Kawayan. Amen sa Yawan Impasugong. Good morning ilan ni Pastor Prudent Dante. Uban sa mga kristohanon nga giandol ni Pastor Prudent Dante og sa ihang mga kabataan uban sa siya kapikas gidaboy. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Kisalon, tanan mat Kisalon. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab diha sa Patulangan ila ni Brada Babi Alasan, Sister Jenilin Halasan. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab ang Sister Aning Miranda uban sa iyang mama nga si Sister Miling Dumya diha sa Proc City Kilaog. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab diha sa gitawag siya uga Sumilaw, tanan naman ito Sumilaw. Good morning, ganyan tanan. Nabinigay sa mga Kristohanan diya Sumilaw Fundamental Baptist Church. So, bahan siya alagad, sige naman, nasigun malipayar, kikupan ganyan, Pastor Rony Gumban. Good morning, kaninyong tanan. Good morning, usam, sa taga San Vicente. Tanan naman ito sa San Vicente. Good morning, kaninyong tanan, no? Good morning, usam, sa taga Maluko. Tanan naman ito sa Maluko. Good morning, ganyan tanan. Nabinigay sa mga Kristohanan diya sa Maluko. Philosophy Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Bansi ang alagad si Gano dia, Pastor Jepuni Kumpwisto. Oga, yung umsab. Good morning umsab kang Pastor Erning Taburno. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning umsab sa mo sa dia, ligapon sa maloko sa Jairi Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Bansi ang alagad si Gano dia, Pastor Jula. Good morning usab kang Brad Dan Garcia uban sakop siyang panimalay ya kapikas kada boy ug usab silang bungas pagminalay. Good morning kanyang tanan. Sayang mama ug siyang ugangan. Good morning kanyang tanan, no? Salamat sa Ginoo, God alay gyud gyud ang Ginoo. Brad Dan Garcia, good morning. Good morning usab sa taga Dalirik, tanan matis Dalirik. Good morning kanyang tanan. Labi na kasi mga Kristohano sa Dalirik Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Minga, Mangima og Sigsag. Good morning. Salamat sa Ginoo, dalay gud gud Ginoo katong ingon nga sa padre nindot kanyang programa. Good imong programa. Good morning kaninyong tanan diyan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gud gud Ginoo. Ang Brad Unat, no? Good morning kaninyong tanan, no? Brad, good morning, no? Sayang, nalubat ang imuhang CP na ikarawang ta nakaunag tawag. So, good morning, kaniwa di abra donat. Good morning, usab, sa taga Lingion. Tanan matis Lingion. Good morning, ganito tanan sa mga Dangops family, Lompons family, Sabanas family, Unahons family. Good morning, ganito tanan. Good morning, labi na din sa mga Kristohanon diya sa Ebenezer Fundamental Baptist Church sa Lingion. Good morning, kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud Ginoo. Good morning kang Kagawad Larry Unahon, kang Brad Eli Unahon uban kang Ate Len nga kapikas kinabuhi ug sa silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Dr. Gayos Lastimosa, Ma'am Liling ug tanan nga nasa silang pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Manolo, tanan na matis Manolo. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Manolo Fundamental Baptist Church. Igala ko migsaon. Padayon kita sa pag-greetings pero matis ata sa mensahe sa awit, no? Oga, salamat sa Ginoo, sabay sa greetings. Good morning sa mga
taga Rose of Sharon Fundamental Baptist Church, good morning. Uban sa alagad si Kanodya, manasigun malipayar kikuban ngayon niyo, Pastor. Gitawag siya oga Mike Sunahon, Ma'am Susi. Good morning, ganyan tanan. No, salamat si Kinoo, oga. Dalay good-good ang Kinoo, no? Sunod na lang po ang San Miguel. Kami dito talanganin sa oras. Good morning, ito. Sa tanan na mati sa FB. Good morning. Salamat sa Kinoo, oga. Dalay good-good ang Kinoo. Manuman ito sa FB. Oga, umsab sa itong YouTube channel na Pastor Limpag, no? Good morning, kaniyong tanan, higala ko o mga isoon sa kanginan na mati karon, no? Ganina sa alas 10 pa sa kwain, nag-text si Sister Mares, salamat Sister Mares, o ka, yung text once again, Pastor Limbag, happy happy birthday, alas 10 na karon, wala pa gid ko matulog. O karon na oras dito sa ilaha, alauna sa kadlaon, pero wapag-iapot siya matulog. Kaya nagulat daw siya sa wali. Salamat gid kayo Sister Mares, no? O God, alay yun good ang ginoogi. Lipay ko sa ginoogi gamit ikaw sa mga pagdasig, paglipay diya sa pagpangalagad sa ginoo, no? O God, alay yun good ang ginoo. Tayo mong panalangin ang iyong kinabuhi din sa akong kinabuhi. Tupan sa akong pamilya o kang misis. Salamat guys, Sister Mares. O God, once again, good morning diya sa quiet, no? Salamat Ginoo, dalay yung Ginoo. Okay, so alas 12 sa ila dito. Yeah, karon sa kapit. So, karon. Good morning na kita sila. Oga, good morning sa tanan nga naga. Pamati kita B, oga. Good morning kang Brother Rezo, Brother Uban kang Susan, Sister Susan, oga silang bungas pagminalay. Good morning sa Rapid Slam kang gitawag siya oga Dodong Rolando Elek o Batsap siya kapikas kinabuhi o iusap silang bungas pagminahalay si siya siya o si siya siya tanan nga nagpamati o viewers FB good morning salamat yun sa naga greetings sa gitawag siya oga FB nag 100 yung kapin ang greetings sa one sa isa ka post no sa greatest happy birthday salamat yun oga salamat sa nag-comments niya sa FB o sa YouTube channel na ko oga higal na kong isoon di na ta maglangan tulay na nato upan magsunod na sa nga higayon no so hindi na tumuhurot pag greetings sa kadagang yun sa nagpaminaw tanan nga nagpamati sa radio program na to na mabot sa atong signal ng radio natin good morning ganin yung tanan mga salamat sa Ginoo the like yun na Ginoo okay gala ko minsan natuta sa paybalong na karong ikaduhang Sabado sa July ano na tayo panagtigong subusa nga mga pastor sa NGT ato nang i-text karong pila ka mga adlaw no mintas wala pa nag-abot ang panahon so mauna ang mga gitawag siya ga paibalo ato una dito munta sa gitawag siya Ibenezer tungod sa mga kasakit pa sa dukhan nga gibati sa taga Ibenezer tungod kay ang ilang minahal sa kinabuhi nga alagad sa Ginoo nga manasigon kayo miuna naman sa king harian sa langit so muna nga sakit biya yun kung mawan ang tao nga minahal sa kinabuhi so wala sa nila gitawag siya uga gandawata no? So muna alang sa mga gitawag siya uga pahibalo okay uga padayon tayo galako og mga igsoon sa kahanginan na mati karon uga pahibalo sab alang sa gitawag siya uga akong gi kuan kagahapon I mean no sa sunod na lang okay pa na siya sa sunod so muna igala ko may son uga dalay gyud gyud ang Ginoo sa tanan gyud nga mga anak sa Ginoo nga namati karon ug mga nagapamati salamat sa Ginoo dalay gyud gyud ang Ginoo no ug karon igala ko may son adto kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios paliwag atong ablihan ang balaan nga kasulatan sa please open your Bible in the book of Matthew chapter 2 verse 11 ingon na pulong si Ginoo ako nga pagbasaon higala ko og mga igsoon
Ingon dinhi og sa pagsulod nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria ngayang inahan. Og sa pagsulod og sila miluhod og misimba sa bata. Og sa naugban nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa mga gasa, bulawan, insinso og mera. Og sa pagka sa napay mangnuwa na sila pinaagi sa damgo, sila mubal ni balik ngadto sa kang sila gipay mangnuan sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Sila mibalik ngadto sa agi sa laing dalan ngadto sa ilang kagalingong yuta. Og sa paglakaw na sa mga mago, dihay usa ka anghel sa Ginoo nga nagpakita kang Jose pinagi sa damgo og mingon kang Jose, "Bangon, dad-a ang bata og ang iyang inahan, ikiyas kamo ngadto sa Ehipto og pabilin dito hangtod ignon ko ikaw." Kaysa dili madugay, si Herodes mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. Unya siya mibangon og sa kagabion gidala niya ang bata og ang inahan niini og ngadto sa Ehipto. Og dito nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, "Gikan sa Ehipto gitawag nako ang akong anak." Ang Ginoo magpanalangin siya, ang pulong magpray sa ta. Dalay ko ng labing gamhanan ang mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat kayo Ginoo kay gayunan nga diin kami nagkapamalando, makapamalando sa imong pulong. Paliw gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Paliw gihata ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong may tagluna, skinukan sa patagusan na makasing-kasing. Pinagi sa imong pulong. Kaming tanan nga nagapamati, magbadasigon, magmalipayon sa pagpangalaga, diha ka ng Ginoo, kami nga doon na kasiguruhan. Sumala sa imong pulong. O gatong wala pa'y kasiguruhan, paliwag mangliwag imong pulong, diha silang kasing-kasing, pinagi sa imong balang espiritu. Aron masabta nila ang kamaturan, o ga maga angkon sila kanimo, ingon ngayon Diyos ang malulos ang kinabuhi, pinagi sa pagtuo, pagdawat kanimo, ingon ngayon Diyos ang malulos ang kinabuhi. Aron sa ingon niya na, makabaton sila kasiguruhan ngayon magisulti sa imong pulong. Dino sa amo pagpadayan karon, ikaw magapanalayan ka na mo. Kung daw galing adunay nagapamati karon nga nagatos balatian, ikaw magahikap sa mga gamanan kamot sa ilang lawas sa doon balatian, ayaw paliwag pinagay sa mga kapaling sa mong tabang. O kung daw galing adunay nagantos sa problema, suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang ni Ginoo. Kaya ikaw ang Diyos nagingon, dool ka mo nagbuatan, kaya papulayon ko ka mo. Kinikitugyan na mo, giyampo, pinagilamang sa Kristo nga amo manluluwas. Amen. Higala o mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Dini sa balaan kasulatan nato ang nagapamalandungan, ang gitawag sa higala ko o mga igsoon, ang paimangno sa Ginoo. No? O ginita magpokus, dili sa pagkatao sa atong manuluwas, kaya dugay na siya na tao. No? Pero mahinumduman nato na o bagay ginumdum dito na sa Disyembre. Ang atong pokus, kinigitawag siya the warning of God. Ang warning sa Ginoo ba? Kung atong tanawang gayon, nga ang mga wise men, gipahimangnuan, pinaagi sa damgo. Pahimangnuan sa Ginoo, nga dili magbalik kang Herodes. So, munang warning. O tuod man, wala, tungod kay mituog yod ang mga wise men sa pulong sa Ginoo, wala sila gid mo balik ang Herodes. No? Og may balik sila silang kagaling yuta o giagi sa laing dalan. Unya igala kong mingsoon kung ato pong tanahon si Joseph gipay mong nuwa sa pagkatalikod na sa mga mago, mga wise men, gipay mong nuwa usab si Joseph sa Ginoo pinaagi sa damgo. Ug ang anghel mo ay gigamit sa Ginoo nga ikyas kaysa dili madugay
Mangita na si Rode sa bata aron sa pagpatay niini. Adto kamo sa Ehipto. Og natong tanaw ni kala kong Megson, wala gyud madugay nangita gyud ang bata. I mean, nangita gyud si Rode sa bata og gipapatay niya tanan ng mga bata gikan sa duha ka tuig paubos. Dito sa Bethlehem og bisan man sa mga kasikbit nga lugar. Muna, higala kong Megson, aron wala gyud ipsot. Oga, higala kong Megson, kung wa manalingot si Joseph, delikado kayo, no? Busa, importante kayo ang warning sa Ginoo. So muna, higala kong Megson, there are many warning in the Bible. Joseph was also warning in the text. God has a purpose. God has a special purpose in his warning. Mula ikala kong Megson. So mula atong gitunan sa batong yagi, unang abutang under sa the warning of God. God's warning are to change the direction of our lives. Tanawa, di ba na-change sila direction ng mga mago, ang mga wise men? Og bisan man sila si Joseph, na-change sila direction niya to sila Egypto. Mao na igana kong Megson. Doon ganito o sila sa warning. Og kita saan nga mito o sa warning sa Ginoo, nga kita makasasala og nagkinahanglag manuluwas. Kay kung dili kita mo tuo niing manuluwas gihatag sa Dios, pabahil padayon kita mabanlod sa linaw nga tayo nga mo itawag siya final destination sa tao. Ay ang tanang tao ibawas sa kalibutan makasasala og nakabsa sa Dios. Og mauli lang kini ang pagdili masasasabangan sa Dios kung mutuo ta sa dugo ni Christ Jesus dito sa cross. Sa diha nga mutuo ni ini, bidaw ta nga mutuo makaluwas ka na to. Naangbo na to ang kaluwasan. Og na tao ta pag-usap, og ang natao pag-usap, maoy makasulod sa gingharian sa langit. Og ang tinuod nga natao pag-usap, ang tinuod nga naanas Ginoo, na usap ang direksyon sa iyang kinabuhi. Ang direksyon niya tuuna mo ang pagbuhat ug sauta. Apan sa diha nga mituo sa warning sa Dios, higala ko bagay son, na usap ang direksyon sa iyang kinabuhi. No? Muna nga unang butang atong gi pamalandungan, God's warning are to change the direction of our lives. Atong gitanaw ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Nga si Apostol Pablo, usa ka tao nga manlulutos sa mga kalakan sa Ginoo. Pero tanawa nga ang Ginoo nag-warning saya dito sa dalan sa Damascus. Tuod kay mituo usab siya, ug ningon pa siya, Ginoo kinsa man ikaw nga akong gilutos. Ingon pa sa Ginoo, ako si Jesucristo nga imong ginalutos. Og tuod man, gikan sa pagkamanulutos, gihimo ang direksyon niya, gihimo sa Ginoo nga magwawali. Gikan sa pagka-persecutor, ngadto sa pagka-pretzer, higala kong Megson. Gikan sa walay kasiguruhan, og ang iyang pagtuo nga, ang iya na yung grupo kay Moto'y pinakadako, nga grupo ka niya to, mo'y makaluwas ka niya. Pero sayang, di ay busa gikan sa dako nga grupo ni balin sa grupo nga iya sa Ginoo. Busa na change and direction sa iyang kinabuhi. Higala og mga Megson, no? So busa, God's warning are to change the direction of our lives. Sama usab sa taga-Israel nga gisugo sa Dios nga matagbuntag maghalad sa halad inihaw og matagtulo ka adlaw mag-uli sa ikapulo. Apan napakyas ang taga-Israel, mauna nga gipadad-an sa Dios og init gipamala ang yuta og maunga wala nay ulan sa ilang lugar o parang ubang lugar gipa ulanan sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo nga mo-change ang direction gikan sa pagbuhat og sala ngadto sa pagadili na magbuhat og sala aron unta mo balik sa Ginoo maghinulsol. Apan ang taga-Israel nagpadayon sa pagpakasala og busa gingon sa Amos chapter 4 verse 12.
Kay mauman kini ang akong pagabuhaton. Mao kini akong pagabuhaton kaninyo o Israel. Kay mauman kini ang akong pagabuhaton. Pagbantay kamo sa pag-atubang sa inyong Dios. No? Giwarningan, higala kong mingsoon. Busa ang mga kalamidad na muabot sa atong kinabuhi, mga crisis na warning sa Ginoo ni Ana. Busa salamat sa naingon. Amen, Pastor. God give a message through circumstances. Yes. God a message through, give a message through the Word of God, and God a message, give a message through circumstances. Kining crisis na to karon, higala kong mingsoon. No? Naagigipabot sa Ginoo niini, igala ko mingson. Kung kita nga mga kanakan si Ginoo nagpakasala, naagig mga panghitabo nga muabot sa ato, kay pantulon man si Ginoo ang anak niya nga pinalangga. Kung ang iyang anak nagpakasala, gusto si Ginoo nga i-change ang direksyon niini, busa pitkan, igala ko mingson. Og mo nang gingon sa Hebruanon kapitulo 12 versikulo 6 nga ang anak kong pinalangga akong ginalatos. Na kung ginalatos man kamo ayaw kamo kasakit niini. Kay dili ka na paghukom sa inyo, kundi pagmahal o pagpangga ka na sa Ginoo. Na kung gilatos kamo, palangga kamo sa inyong amahan, apan kung wa kamo gilatosa, dili day kamo anak sa Ginoo. Dili kamo day anak, kundi pinaangkan lang diay, no? So muna igala ko og mga igsoon. So God has sent a warning to you. God has sent a warning to you in a crisis. Take note, sumala sa ating pamalandungan, crisis mag-abot gyapon na sa mga kaanakan sa Ginoo o bisan man sa dili kaanakan sa Ginoo aron unta nga makaangkon sila sa kaluwasan. No? Ando na lagi to'y tao dito sa Taguluan na assess pinakadako ng grupo. O niya, siya leader yun. Pero maulagay kay naanad malagay kay libre man tanan munang ingon nga andalan sa kapildihan luwag sangkat tanan gikan simba pwede ra din nato sugalan nato babay kanta-kanta inom-inom tungam-tungam inom sa agwa di pataranta ang netabo igala kong mingson niabot ang panahon ng Ginoo nagpadala siya sa mensahe sa iya pinagis panghitabo huh? God gave a message through circumstances iyan eh siyang gi-acknowledge nga kung ang Ginoo wala maghatag og mensahe pinagi ato nga metabo sa iha, dili gid siya makaangkon sa kaluwasan. Kay dili gid daw siya magpuyo sa ilang balay, kay muadto gid siya sa balay tungabanan. Nga lang muinom og agwa di pataranta niya, ana din sa kanta din anang hulug-hulug singko. Ha? Sabi nga lang na, o niya, kanta din siya og kanta nga iyas kalibutan. So, kunwa daw magsakit siya. Buwan na yun ko nga God gave a message through circumstances. Dili daw siya magkaangkon sa kaluwasan. Kaya di masyawang kapuyo sa balay. Nihubag pa na yung hilo niya. Kaya di na siya kalaw. Huwag doon na din sa hero na nag-sulti sa iya. Ingo niya, kanto nga mensahe sa sakit. Gusto si Ginoo nga, ayaw glakaw. Muna iyag yung ngayon, ayaw glakaw. Kaya na ay magwali karon nimo sa pulong nako. Muna iyag yung ngayon. Ugtuod man, nakadungog yun siya sa wali o naangko niya Jesus Christ, pinaagis yung pagtuo kay pagkanawaton man nato ni ang gibuhat na Christ Jesus, pinaagis pagtuo. Ingon sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 25. Nga ang halad pasiguli nga atong pagadawaton pinagis pagtuo. No? Muna igalang kong mingsoon. Sa diya nga gituuhan ni Jesus Christ iyang gidawat ang gibuhat ni Christ Jesus dito sa cross nga mao'y makaluwas. Nahimo siyang anak sa Dios o na-change ang direction sa iyang kinabuhi. Gikan sa sige adto sa tusig tungab sa agwa ni Pataranta. Kanta na yun sa worldly song. Ang iyang gabuhaton padulong na inoon siya simbahan kanunay kaya nakaangkon siya sa kaluwasan. Masiguro niya langit pa ingon. So sa ito pa, God has sent warning to you in a crisis. Huwag niya yung iaknalit siya, huwag ko na tumitabo sa iya, dili igyon siya makaangkon sa kaluwasan.
Sama ka ang Apostol Pablo, kunwa makaangkon, kunwa tumitabo siya anda kong krisis dito sa dalan sa Damascus, di siya makaangkon sa kaluwasan, higala ko umisaw. No? God gave a message through circumstances. So muna higala ko umisaw, o nausap ang iyang kinabuhi. Muna ngayon sa kanta nga, kung naanak kay Kristo sa mong kasing-kasing, muna kanta nagingon, pinagi ka na ko mailhan nila ikaw na mo'y nagabag o sa kinabuhi ko. Kung kita nituo sa warning na kita makasasala, unya mi dawat ni ini, matsins ang direksyon sa atong kinabuhi, igala kong mingsan. Gikan sa pagkaibanlod sa linaw ng kalayo, dili na ibanlod sa linaw ng kalayo. Nga naman nga, naaibanlod magin sa linaw ng kalayo, kaya tanan mga tao, ibabos kalibutan, makasasala po sa gikinahanglan na to, nga tuhuan na to, ang warning sa Ginoo, nga kinahanglan mo, tuho ta sa yung gibuhat ito sa cross, nga nagdupa siya sa cross. Bayad sa atong sala. Iyang giangkon nga iyagyod ang atong sala, nga nasunod na to, kaya nga iba. Huwag mo hinungdan, nga kita natangtangan sa mga sala, nga makabanlod sa linaw ng kalayo. Kung kita mo to, tuhuin ni Higala Kamingson sa kanisingkasing o dawata to nga mautoy makaluwas ka ni mo kay imuon ka niyang anak. O sa nahi mo ka niyang anak, natawa magkasing mga inahan. Ikadoa, natawa sa kadya sa Ginoo. Kami tuho kami dawat sa gugma sa Diyos. O muna ikigon sa Ginoo ang natawa pag-usap, makasulod sa gingharihan sa langit. Kaya natawa ka pag-usap, kay imo siyang gituhan, gidawat ng imong Diyos o muluwas imong kinabuhi. Kaya ngayon sa 106, Satanan midawat, Satanan mituho sa ngalan, kanila nag-aatag ako kagawom sa pagkahimong anak sa Diyos. O mga itong tao nga pinaagi sa mga pingitabo siyang kinabuhi, di na siya makalakaw, iubag mayayantin, nasapon sa warning sa Ginoo, o natsins ang direction sa iyang kinabuhi. No? Gikan sa pag-adto sa balay kahilayan, nga ito na kanunay mag-adto sa simbahan aron sa pagdaig paghimaya sa Ginoo. Gikan sa pinakadako nga grupo nga walay klaro. Dito siya ni paingon sa grupo nga iya sa Ginoo nga klaro nga langit paingon higala kong mason, ha? Salamat sa Ginoo dalay gyud kini Ginoo God's warning are to change the direction of our lives. Hinaot nga di ka mahadlok nga motuo sa gugma sa Dios. Higala kong mga igsoon. The warning of God, God's warning are to change the direction of our lives. So, na regala kong mingsoon, God's warning are to deliver us from the destroyer. Tanawa ganin eh, kung wala gayon mo tuo sa God's warning ang mga gipangwarningan, diligid sila makaipsot sa destroyer. So, sa God's warning, are to deliver us from the destroyer. Sama na ng mga mago, di sila maka-episode kung ibalik yapon sila dito. Labaw sa tanan, dili gyud maka-episode si Joseph o si Maria uban sa bata kung wala sila manalinghog sa warning sa Ginoo. Subusan kayo nalalinghog sila, mituo sila nini, miadto sila dito sa Egypto. Kayo mo may sugo sa warning sa Ginoo. Diya sa kaluwasan or matangtangan kita sa itong mga sala, ang sugo sa Ginoo mutuuta sa grasya sa Diyos. O dili na tayo banlod sa linaw ng kalayo. Muna igala kong mingsoon. Aron kita malikay sa destroyer. Sa diya na mutuo ka, mudawat sa gugma sa Diyos, ingon sa pulos sa Ginoo, himuon ka niyang anak, o ang gihimong anak sa Diyos, natawa pag-usap, o ang natawa pag-usap. Ingon sa pulos sa Ginoo, iglon ko ikaw, gawas ko ng tao matawa pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit. Sabi nga, mituho ka, midawat kang Christ Jesus, gihimo ka niyang anak. O kanahimo ka niyang anak, natawa ka pag-usap. O dili na ka i-adto sa lugar nga giandam sa Ginoo sa ni Satanas nga mao ang destroyer. Ha? Kung dili, langit na kapahingon. Busa, God's warning, higala kumingson, are to deliver us from the destroyer. O ang destroyer ni ini nga panahon, mao gayod, kini nga itong ipamalandungan, mao gayod si King Herod. O si King Herod nag-represent kang Satan.
igalak mo igsoon. Diba sa taras, gidestroy niya ang atong pagkahayahay, kahimtang sa atong unang ginikanan? Nga kaniadto, mukao na lang sila sa mga prutas o di na maghago? Tanawa, igalak mo igsoon, giguba kini ni Satanas, gidestroy kini niya. Tanawa, diba, nagmaghago na sila. Niingon na yung pulos gino, dili ka mo makakaon, kung dili ka mo magpasingot. Ha? So muna, si Satanas destroyer ni sa kalipay na to, igalak mo igsoon. Sa panahon na Domingo, ikaw nga Kristohanon, nisapot na ka. Kung mo inungdan na di nagkakantog simbahan, take note na igo ka sa pamaagi sa destroyer ng mo sa Satanas. Daghan sa mga lingla. Tanawa gali, kung tanaw na to ang kinabuhi, higala ko mga igsoon, the more na mo istorya si Herod. Herod M. Win. He talked to the wise man. Amen. Igala ko mga igsoon. Sorry. Imbes nga intended sa wickedness or instead wickedness, he talked of worship. Ingon niya nga, kung makita ninyo, suti ko kay musim basad ko sa iya. Ha? Muna yung aim ni gitawag siya og Herodes. King Herod. O gilig ka na lang. Sa diya nga, musulti siya. Ha? Instead nga, muguba siya or distraction ang naasa iyang huna-huna o kasing-kasing or intended sa distraction iyang gibaliktad. Ingon niya, kung makitaan ninyo sultihi ko kay musimba ko niya. Muna-una, sultihi ko kay adto ako aron sa pagsimba ka niya. Kaya pag adto nag hiskot ka na sa gitawag siya dedication. Ikaw karon nga Domingo, kung wala dili dedication ang imong kasing dili, nakadedikate ang imong kasing kasing diha sa Ginoo nga musimba gid ka, pag naay mga okasyon nga tiksan ka nga ay nailigo-ligo karon, kung dili ka dedicated, higala ko mag-son dili gid ka makadto sa simba, adto gid ka ligo-ligo. Take note, bawal ligo-ligo ron tungod sa pandemic. Ay pag-ingon. Bitaw sa Pastor Limbag, wala na teligo ano eh, bitaw. Dala bitaw mong usa-usa sa pagligo, baso yung pool ka mga kagaw na ay maglaway-laway biya ng mga magligo, di ba? Ayaw sana, igala ko mingsaon, no? Bawal na karong pandemic. So muna igala ko mingsaon, he took of dedication or took of dedication instead or intend or instead distraction. Magiling lagid niya. Muna igala ko mingsoon nga Herod is nagrepresent kang Satan. Satan is the destroyer. Oga, si Herod sa destroyer. God buot niyang gubon ang kinabuhi ni Jesus Christ. No? Pero teknot igala ko mingsoon, ingon ni Jesus Christ sa John chapter 13 verse 10, ang kawatan ni ani aron sa pagpangawat, paglaglag o pagpatay. Take note si Satanas nga maong destroyer, kawatan sa kalipay. Imbes malipayo na kasi adan og iba dito sa tanaman sa Eden, iya kining gikawat kay ang gilingla og nahimo na lagi ngayon ko kaganina nga dili na mamupo sa mga prutas nga magkaon na lang di maghago kun dili muhago na. No? Og ang babayo sa mga anak na perting sa kita. Muna. So muna igala kong mingsoon, ingon niya, ang kawatan ni Ani aron sa pagpangawa, paglaglag o pagpatay, apan akong muyani, aron sa paghatag sa kinabuhi na madagayaon gayon. Asa mabasa? Makita na itong mabasa kaya nalatid kini og napating sa balahan kasulatan. Juan Kapitulo 10, Versikulo 10. No? Pero take note, igala kong mingsoon, muna nga, ang warning sa Ginoo, mag-deliver kini ka na to, nga to sa destroyer, kung kita mo to, tungod kay, Jesus came to destroy the work of destroyer. Ang Ginoo ni Anhi, aron sa paga, guba,
sa gitawag siya uga trabaho ni Satanas. Ato kaniya to higala ko mingson. 1 John chapter 3 verse higala ko mingson verse 8. Ingon sa pulong sige na ato pagkatoon. 1 John chapter 3 verse 8. Ingon niya. Ingon sa pulong sige na higala ko mingson. Ang nagbuhat sa pagpagkasala iya sayawa. So take note, Kristo anon, nagpagkasala po baka? Iya na biyakas ginoon, dili na ta dapat magpagkasala, kaya magpagkasala, iya sa yawa. Ang yawa, nagapagkasala man, sukat pa sa sinugdan. Ang hinungdan nga nung agipadayag ang anak sa Diyos. Take note, maunas Kristo Jesus. Ma, nera, ang hinungdan nga nung nagipadayag ang anak sa Diyos, mao ang paglaglag sa binuhatan sa yawa. 1 John chapter 3, verse 8. Mao na igala kumingson. So, klaro kung tataw kayo, higala kumingson, na Jesus came to destroy the work of destroyer. Niyani siya aron sa paglaglag sa binuhatan sa yawa. Unsa bang binuhatan sa yawa? Kita ba nga magkasala? Diba? Ang tuura, tuunang ginikanan, di bang yun magkasala sa tubangan sa Diyos? Giguba kini ni Satanas, nahimo na tayong magkasala sa tubangan sa Diyos. Giraglag kini sa Ginoo, gidupan niya dito sa cross. Kung mutuo ka nini, mawala ang imong pagkainanak sa yawa. Gubon kini, giguba kini sa Ginoo. Kaya imuon ka na niyang iyang anak. Imbes nga padulong ka sa impirno tungod sa sala nga nasunod nato kang adanog iba, tungod sa dugo ni Christ Jesus nga giulan dito sa cross, kung ato ning tuhuan, maguba ang pagkainanak sa yawa, maguba ang pagkamakasasala nato sa tubangan sa Diyos. Kaya imuon natang matarong sa tubangan sa Diyos, ingon sa Roma. Igala kong mingsot. Nagimatarong kita tungod sa itong pagtuo. So di natang makasala, giguba sa Ginoo ang binuhatan sa yawa nga mao ang pagka makasala nato. No? Gihin mo natang dili makasala sa tubangan sa Dios. Tuhui ang gibuhat ni Kristo Jesus sa cross kay mauni ang makatangtang sa atong pagka makasala igalak mison. Dawata ang gugmas Ginoo kay himuon kaniyang anak. Mao sad ni ang makatangtang sa pagka inanak sa yawa. Ingon ni Jesus Christ, sakit di ba? Ingon ni Jesus Christ nga niadto kaniyato kamusakop sa inyong amahan ngamong yawa kaysa giging nanini ang mga apostolis o gambagang duot nga nagasunod kaniya. Nga naman, kaniyato manggot ilalom pa sa sala. Pero sa diya nga mituo na sila kan Jesus Christ, dili na sila makasasala. Di ba? Mauna ikalang magsan, huwag ang amahan sa sala mga mga yawa po sa ginon kaniyato kamusakop o sa inyong amahan ngamong yawa. Asa na mabasa? Juan Kapitulo 8, versikulo 44. Sa ubos tayo, nag-isigot tayo sa kinainayahan sa yawa. Huwag maunang kasagara na sa kinayahan sa tao. Pero gitangtang kini sa Diyos sa diha nga may tuota sa iyang gugma higala ko o mangingson. Nga itungod sa iyang gugma, ingon paspulong sa Ginoo, kahit ipasundaya, galabi ang gugma sa Diyos nga ni ka na to, wasamtang makasasala pagkita si Kristo nagpagamatay alang ka na to. Muka na higala ko mangingson. Ginupan niya itong sala. Busa sa diha nga mo tuota, gitangtangan kita sa binuhatan sa yawa nga pagmao ang pagkahilaglag na ito sa impyerno kay dili na tayo ibutang sa Ginoo sa impyerno igala kong mingson pagkanindot yun igala kong mingson, no? So God's warning under sa the warning of God manahangla manalingog kita sa warning sa Ginoo pahimangno sa Ginoo sama sa mga wise men sama kang Joseph o nitsin sila sa direksyon kanito uman sila. So God's warning are to change the direction of our lives. Sama kang gitawag siya Apostol Pablo, gi-change ang direction sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Gikan sa pagkamulutos ngadto sa pagkamaguwali. Gikan sa pagka-persecutor ngadto sa pagka-preacher. Di ba? O gikan sa pagkawalay siguro nga langit paingon. Nagkinabuhi si Apostol Pablo nga siguro na langit paingon. Nabag ibabasa, oo, ringot siya nga, kay alang ka na to, ang atong tinuod na puloyanan, maugin ang langit.
basa mabasa. Iya mangung gisulatan taga Pilipos. Busa mabasa na to sa Pilipos 3:20. Pagutana. Ang taga Pilipos ba? Excuse. Patay na ba nini panahuna? Sa pagsulti ni Apostol Pablo, patay na ba si Apostol Pablo? Dili buhi pa. Busa ang tao makasiguro yung langit pa yun kung manalingog sa gitawag siya warning sa Ginoo. Mutuon ini siguro gyud nga langit paingon. Dili lang kay taga Pilipos lang. Asa na mabasa? Kaya lang galato ang atong tinuod nga pulihana og gyud ang langit ug dito gikan si Jesucristo nga atong manluwas nga mao nga atong ipabot. Pilipos 3:20. Akara raman pastor. Dili na pa. Daghan kayong verse sa Biblia nga nag-atag sa paniguruan na pagidingon kay diha kang Kristo makasiguro kamo. Sunod na nga verse atong aton. Og ingon nga atong gituhuan si Kristo Jesus, natawo ta des ginugang natawo pag-usap, makasulod siya nga sa langit, busa giignan sa pulong sa Dios. Si Apostol Pablo ang nag-ingon ini sa mga taga-Korinto nga midawat sa gugma sa Dios. Nakita mo mabasa nga ang taga-Korinto ni dawat sa gugma sa Ginoo. Pero unsa may ingon niya? Nga to sa taga-Korinto nga midawat. Diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 kay mituo man kay Kristo Jesus. Muna midawat sila. Ingon Apostol Pablo, doon na sila kasiguran, ingon niya, kay nasayran na nato. Apil sa Apostol Pablo, nasayon. Ngayon sa mga nasayran, ngay katunas na itong yutan, ang payag na matong lawas, buot po sa buot, mato na ni simeteryo ma. Matunas na ni. Ingon sa Apostol Pablo, adunay giandam ang Diyos, balay alang ka nato. Dito sa langit. Ngayon, nakasiguro langit pa yun. Kay nasayran na nato, balik ko na ito, ngay katunas na itong yutan, ang payag na matong lawas, adunay giandam ang Diyos, balay dito sa langit alang ka nato. Kinsa man hindi pahingan, taga-Korinto nga midawat sa maing balita. Unsa yung maing balita? Kita nga magkasala, di pagkamatyan sa Diyos, gidupan ng atong kasala dito sa cross. Nagi mabasa, yes! Unang Korinto kapitulo 15 versikulo 1, ingon ni Apostol Pablo, iapil na nato dito sa gitawag sa 3. Ingon niya, ipahinundong ko kaninyo ang akong giwali nga na kaninyo nga inyong gipanagdawat. Ngayon, nidawat mo sila, mito mo kung sila nini? Ha? O nini, ingon pa na, o ginalwas ka mo kung kukta ninyo pag-aya, nag-isgot kini sa pagtuo nga tininuod yun. Gawas kung tapaw lang ang inyong pagtuo, nag-isgot kini sa pagdaduha usap. Ingon ni Apostol Pablo sa 3, kay gihatag kunin kaninyo ang nagdawat kung usap, hasta si Pablo, si Apostol Pablo, ingon na tinuod nga nagtuo, nagdawat sa gugma sa Dios nga maong maayong balita nga kita makasala gipagkamatyan sa Dios. Unsa niya? Ngigatag ko kaninyo ang nagdawat ko usab nga si Kristo na matay tungod ugalang sa atong kasala sumala sa kasulatan. Unsa niya gidawat? Si Kristo nga namatay tungod ugalang sa atong kasala sumala sa kasulatan. Unang Korinto kapitulo 15 versikulo 1, 2 ug 3. Og mauna dito din sa ikaduhang Korinto, kapitulo 1, kapitulo 5, versikulo 1, kaya nasayla na nito, ngay katulas na ito yung tanong payag na matong lawas, adun lagi andam ang Diyos, balay dito sa langit, ahalang ka na ito. Mau ka na igala kong iso. Pagkanindot ba yun? Nga naman yun, nga kinahanglan mang yung tanga mo, sunod sa warning sa Ginoo mo, toho. Una, the warning of God, God's warning are to change the direction of our lives. So that God's warning are to deliver us from the destroyer. Di na kita iadto sa lugar sa destroyer ng mga Satanas. Kaya dadun ta si Ginoo siyang gingarihan kung mituo ta sa warning si Ginoo. So that ayon, God's warning are to direct us into the blank of the word. Muna ingon sa kanta ba? O ang Biblia, muna ang word, muna pulong sa Ginoo. Mao ang pulong sa Dios, ha? O ang Biblia, mao'y giyang abalan, gitugagikan sa Dios alang sa iyang katauhan, aron sa paglakaw sa matarong adalan, dalan nga gilaraw na sa Dios nga amahan.
ug mao ni nagtangag og 500. Og congratulations kang Sister Cristita, wala man diri ang akong cellphone tuag ang missis. Nga nakadaog. Nga naka-answer, I mean. Nga naman nakadaog, kaya pura man nagsugal, no? Nadi man nagsugal. Naka-answer. Nga God's warning are to direct us from the design of His Word. Sa pulong si Ginoo. No? Giplano na yung daan, muling design. Giplano na yung daan sa Diyos, sukat pag niya ito, araw na doon ay kahuban niya pagbuhat, umayo mo ng design sa Ginoo. Congratulations ka, Sister Cristita Ricardo Kilang. No? Pero una nakapanawag, giyot si Brad Unat, nga nakakaroon sa gitawa siya kalugmanan. Good morning, Brad Unat. Siya ka, pero migil ko ka pamati, Pastor. Sayang lang maka-answer ang tagwato, pero nalupat man. O nakatawag sa dayon si Sister Cristita Ricardo Kilang. Naka-premium siya o 500. Eh, yaging na-answeran nga design. No? Sumo sa God's, congratulations, no? Sister Cristita Ricardo Kilang. No? Dali gid siya sa nakatawag o nakatext. No? So, salamat. Huwag atangin ninyo, kaya napag-sunod ng premium sa, no? God's warning are to direct us from the design of His Word. Unsa magi-design sa Ginoo para kanato? Kita nga mga kanakan sa Ginoo, God intends to bring our lives into the line with the Bible. No? Muna design sa Ginoo, unya, ingo pa rin nga gituyo kini, aron nga matuman ang gingon nga akong gitawag ang akong anak gikan sa Egypto. Muna design sa Ginoo, out of Egypt have I called my son. O kita ay gala kong minsan, kining Egypto, Egypt is a symbol in scripture of the world. Kita ba, di ba, gitawag kita diya sa kalibutan nga mahimong anak sa Dios o din ina magpauyon ng kalibutan na. Na nakaroon nga magmata kita gikan sa atong pagkatulog igala ko migsoon. So muna igala ko og mga igsoon sa kahinan nga nagapamati karon. Busa gitawag kita sa Dios, higala ko og migsoon, God is calling His people out of the world. 1 John chapter 2 verse, higala ko migsoon, verse 15 to 16. Atong tanaw ni Gala Kumigson, no? Gamay na lang ang oras. Chapter 2, verse 15 to 16. Ingon sa pulo sa Dios, ato pagato ni Gala Kumigson, ha? Ikaw, ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Muna design si Ginoo, gusto si Ginoo uminaw pa sa iyang warning. Ang mga butang diha sa kalibutan, kung may may gugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kay ang kalibutan anaaman, kay ang tanan nga ana sa kalibutan, ang pangibog o, sa unod o pangibog sa mga mata o sa garbo sa kinabuhi o gikan sa amahan, dili kinigikan sa amahan kung dili gikan sa kalibutan. Mauna igala kong mingsan ang isultis pulong si Ginoo. Busa dili kita, busa gitawag kita niya gikan sa kalibutan. O mauna nga ang kalibutan nagasimbol o ga Egypt. So gihimo din ta niyang anak sa diyang nga mituuta may dawat sa gugma sa Dios. In your life governed by the Bible, ang imo bang kinabuhi, gigobernuhan ba sa pulong sa Dios? Hinaot igala ko mingson. God sent His warning in different ways. Una, the wise men and Joseph were one in dreams. Si Joseph o ang mga wise men, ang ilang
gipaimangnuan sila sa Ginoo, giwarningan sila sa Ginoo pinaagi sa damgo. Number two, we may be warned through circumstances or His word. Kita, maybe giwarningan kita pinaagi sa mga panghitabo sa kalibutan. Diba? Niya'y crisis karon. Kini pandemic, warning kini nga magpaduol na kita pag-ayo sa Ginoo. Higala ko, Mingson. So, have you experienced the warning from God? Naka-experience ba ka sa warning sa Ginoo pinagi sa iyong pulong o pinagi usan sa mga pangita mo? Are you willing to allow Him to change the direction of your lives? Willing ka ba og imo bagyong tugutan nga ma-change ang direction sa imong kinabuhi? 5 minutes lang. Unya na din na ito magpatukar, no? O ato lang na yung daginaw to kaya humano na to. If you are willing, He will deliver you from the destroyer. Kung willing ka, ikaw, igalak, Mingson, muna magkapalayo kanimo gikan sa pagkaulipon sa destroyer. Nakaulipon tani sa tanas. Kaya makasala ta apan sa dihang mo tuutas warning si Ginoo, tangtangan ta sa pagkamakasala, tangtangan ta sa pagkahinanak sa yawa, himuuntang anak sa Dios. Muna ingon sa kanta, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in the blessed family of God. Muna igala kong Mingson. He will deliver you from the destroyer. Ikaduha, He will reveal His will to you. Ipakita sa Ginoo ang iyang kabubuton. Kung tuukas warning. Muna yun sa gitawag siya uga Roma Kapitulo 5 ay Kapitulo 12 versikulo 1 o 2 na mga eksyon tungod sa dakong kaluoy sa Dios kung itukas warning, nakaangkon kas kaluoy sa Dios. Hangyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong lawas nga buhi ingon nga balaan og magkapahimot sa Dios nga mao inyong espirituwal nga pagsimba. Ayaw kamo pupuyon ang kalibutan kung dili takla na karon nga ipabag-o ninyo sa Ginoo ang inyong una-una o kasing una-una sa labutan aron masayran ninyo unsa ang hingpit nga magkapahimot sa Dios. He will reveal His will to you. And so not, kung willing ka o gusto nimo i-allow ang pag-warning sa Ginoo di sa iyong kinabuhi, He will lead you into the wonderful design of His word. Ilid ka sa Ginoo, pinagi ninyong warning sa kaibulungan gayod nga paga nga design sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Muna na yung kanta ng design mo gayod. Mailhan nila ikaw nga mao'y nagabag-o sa kinabuhi ko. Ang design sa Ginoo, bag-ohon kaniya gikan sa pagkamakasala ngadto sa dili na pagkamakasala, gikan sa walay kasiguruhan sama kay Apostol Pablo nga sige sa sunod sa balaod. Pero wa siya kasiguruhan ingon niya, giimo ko ning kapakyasan ang tanan tungod kang Kristo nga naigugma kanako. Naatay mabasa niya na igala kong Mingson. Sanglit si Kristo mauman ang manuluwas. Kang Kristo lang kita igala kong Mingson. Mutuo. Og mo na igala kong Mingson nga ang tao nga mituo kang Kristo Jesus gihimong anak og ang gihimong anak langit gayod paingon. Kay ang amahan nato tuwa man sa langit, dito kita niya dadon sa iyang gingharian. Salamat sa Dios og dalay gyud gyud ang Ginoo. God's warning, the warning of God. Igala kong Mingson, there are many warning in the Bible. Igala kong Mingson, munang God's warning are to change the direction of our lives. God's warning are to deliver us from the destroyer. God's warning are to direct us from the design of His word. Kung willing ka nga i-allow ni mo ang pag-warning sa Ginoo sa imong kinabuhi, munang nito ka, He will deliver you from the destroyer. Ipalayo na kaniya dihan ni Satanas, din naka nunay relasyon sa ni Satanas, kundi aduna na kay relasyon diha sa Ginoo. So that He will reveal you, higala kong Mingson, His will to you. And He will lead you into the wonderful design of His word. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, magpray siya ta. Ginoo, salamat kay sa imong pulong, nga mo na patalinghugan.
gitugyan gyam po o gayang salamat na tanan di alaman kanim ginoo pinaglamas Kristo nga amluas amen higala kung magsoon wala na tay panahon o ga higala ko o magsoon salamat sa ginoo ga dalay gyon gyod ang ginoo no. Happy birthday kang Bobby Alasan. Ay, nag-greet sa day, happy birthday sa ako, ano? Kay birthday mo na ako gagapon, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo. O ang Ginoo magpanalangin. Higala kong mensahe kini si Pastor Jenny Bag, nakig-uban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gitoy ko ni pagmugna aron tanan tama sayod sa kamaturan nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. O tron ko mayong buntag kaninyong tanan. Kini si Pastor Jenny Bag mingon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Atagin ninyo ang sunod, no? And does not necessarily reflect the opinions, God, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program.